Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kay babae biyagit ka ha? Babae man bitaw, pero ugli ako maguna-una, ala mahalin pa ka ko nga tigulang naman ko. Bisa na uy. Ayaw gyud intawag ipakaubos ang imong pagkababay nang. Ay, oo, inday aliya. Sana man ta. Hala ginoo ko. Kalanog sa buto. Tuara ba sa may garahe si Daddy? Ginoo ko. Sir Mike! Sir Daddy! Daddy Mike! Dad! Hala pinusilay magkaroon sa unahan. Inday aliya oy. Dili lang kita magawas dining balay. Pero si Daddy Mark na butyang. Nabalaka ko niya nang. Talagi siya sa gawas. Na siya gibuhat siya sa kinanang. Unya na, o wala kita'y mabati ang mga buto-buto. Manggawas ta! Ginoo ko! Yung butyang! May pagkagupa na yung napita sa garahe. Pero nang sa kinan ni Daddy! Daddy Mark! Dad! Ang imong amahan, ihalin sa may bigas puntahan sa iyang konsen. Wala'y manimuon sa nagkanugo. Ginoo ko. Daddy Mark! Dad! Sir Wise! Dad! Dad! Dad, pang mata! Daddy! Sir? Magtawag kitang ambulansya, Inday Alia. Kinahanglan nga madala kini sa ospital. Wala gyud tay daw tang naitabo sa General Bay. Hinaot nga wala gid unta by Sarge. Kinsa man kay gibaligta nga nakipunsilay sa suspek nga nilabay sa Granada silang General Mark Bay, Misael. Basin og tinugyanan sa balaod nga dito sa duolan ng pagkahitabo by Sarge. Hey, doon lang ta sa ospital nga gidadaan sa General Bay. Uy, kadagang mga tinugyanan sa balaod bay, Misael. Patay angay kabalakan. Kay wa kitay dang armas nining motor nga atong gisakyan. Salamat sa inyong pag-ani dayon sa ospital. Nagdali mo gumdayon mi sa pag-iingon naman din day. Kumusta naman si Sir Mark? Okay na si Daddy. Luwas na sa delikado nga kahimtang. Pero naapas siya sa ER. Ni ang sabday kuno gidaan nining maong ospital ang duha ka riding in tandem nga milabay og hand grenade sa inyong panimahi Alia. Mosab ka ng info nga akong nasayran. Naabtan pa man namo ang daghang mga pulis. O hindi pa lang dugay nakabiya. Mao ba? Di doon rival ko no ang do ka suspek, Miss Alia. Ug pulos ko nini mga wanted sa balaod. Unsa? Doon ay nakikpinusilay sa mga suspect apan gininay sa mga pulis nga ila kining kauban. Kisa maday ko no ang maong tao. Ako ang nagigpinusilay sa duha ni mo ka mga Pinoy, Major Gaspar. Hoy! Dili ka tinugyanan sa balaod. Sikin sa kamanday. Manong naam kay numero nako. Nagkaila kayo ka nako. Kung dili patungod nimo, dido na unta ang retiradong general nga hilabtanon bangag sa ilong. Kung doon ang may eskwadro nga mo'y dakog babak sa inyong iligal nga kalihukan, ni asap ko nga tunok sa imong dahan, Major Gaspar. Pulos ka hambog. Tikalon kang uplok ka. Gisundan ko ng inyong mga kalihukan. Uplok! Bayran na mo ang imong serbisyo. Alagad sa triad ug mapasaylo ka pa ikaw. Sa dakong sa nga imong nabuhat. Wala mo salig sa usa ka traidor nga sama ni mo, Major Gaspar. Nagkaila na kayo ko ni mo. Uplok! Paila sa imong pangan! Busli, ipusin mo ang usa sa itong mga sakop nga dragon. Basta ako lakot!
Busli! Kenapa hipos pinatay, ha? Pedro Gaspar? Oo, Busli. Ako gusto mailhan. Kinsa ka na tao samok-samok. Ano patyo na to ang piti nga rita, General? Ariglano, Busli. Ha? Labihan gini ang sukuan sa sunod-sunod nga palpak sa mga dragon. Do. Wala pinitig. Dido na. Di paliw-liw human maigos ang ubol-ubol sa bala. Alaot ni taon nga dragon. Mo'y napahimungtan sa kasuko sa insik. Hay, uplok! Bangag sa ilong! Tuwa na. Ipalabay na nako ang minatay. Basta ultimong bata-bata lang away gamit. Dali agad kayong patyo, di ba? Kung gusto ka. Sa magod sa mga salida sa pelikula. O sa mga drama sa radyo. Way mga gamit nga sakop sa sindikato. Mao'y dali ra kayong isakripisyo sa ilang pango. Pero ikaw, nga naghagit paganis insik, nahimuot pa manggani. Tinudon ko man yun. Dili to kutob sa bahad lang, Major Gaspar. Buhaton ko yun. Galena. Gilubong na uban sa lubnganan sa panganga kristal ang akong kahadlok o katalang. Lastly, na-realize na ko nga usara atong kinabuhi. O kausara sa tamuagi ining kalibutana. Nga human sa atong paglabay, wa na'y panahon sa pagbalik. Bay, napinding ang bahin sa gisango na tong misyon, bay. Kunya na lang to, bay, Sarge. Nagkinahanglan nagbantay si Sir Martin. Oo, mau sa lagi. Kinahanglan nga itong isecure ang iyang kaluwasan batok sa mga nagtinguha ni og daotan. Sa giga ni tabang ni General Bay, no? Kutsikin siya man siya. Angay na to sa pasalamatan. Miss Anne, nakakuha na ko og private nurse nga mo ay maatiman ni Daddy. Mayo hinoon. Dahil makafocus sa pagbantay niya. Unya, bay, mabalik lang ko sa atong gipuy-an, bay. Pwede na, sab. Kaya akong dili na ko biyaan kini si Alia. Salamat, Miss Al. By Sarge, may mapag-adto lang sa kasapay. Aron ay kauban dito sa Namputyang. Ay, okay, tingin siya dito, Miss Alia. Boy Sarge, bubalibot ka sa kiyangyo ni Alia? Ay, dili. Di ko makahimo sa pagbalibad ni Miss Alia. Sa mga ba? Sige. Ang tulog ko sa inyo. Salamat, By Sarge. Time pa. Kanang tao nga naglingkod ng may bench tini sa parking area ng hospital. Dito mo siya na siya sa labi niya. Samtang nagsulti mo ni Bay Misael. Nihinay siya ubiya gikan sa iyang nemutangan. Murag nakabantay siya nga ako siyang kitanaw. Dili ka siya ang nakaluwas sa general? O tao ba ka sa sindikato? Aron panitan ang kahimtang karon sa mga gaon? Kinahanglan akong pindutan si Bay Misael ni. Balik ko na ko siya dito sa labi. Pero bang may balik man ka, Bay Sarge? Nakoy na matigdan nga tao, Bay. Nagduda ko nga tingalig. Siya ang nakaluwas ni Sir Mart. Ug mahimo sab nga tao ni sa sindikato. Nga gipadadi ni para maniin. Unsa? Wala pa kayo armasa. Paniguro gyud nga secure ang imong kaugalingon, Bay. Ay, kabalakan ako, Bay Sarge. Ako rin bahala sa kong kaugalingon. Ang duha ka gwardya nga amigo na to, Bay. Sila si Bay Jimmy ug si Bay Dindo. Makatabang ra na silang bisang unsang orasa kung makinaon sa mga gani. Ay lang una paglakaw, Bay Sarge. Kay nga naman, Bay. Ato lang susihon kini na. Dali, Bay Sarge. Sultihan tinini si Alia. Aron siya makabantay. Tanawan nyo ka nakuha sa ato CCTV sa kawas. Klaro kay siyang nakuha sa CCTV. Kaya sa gawas. So may labong kayo nga kakahuyan. Atuan nyo ka na mapahangason.
Patya! Oh, Boss Lee. Ako'y mabugtuan ang tawanan, Major Gaspar. Galina. Kung siya man ang tao nga nang hilabot sa diyang gilabay o granada ang bahay ni General Mart, pues, oras na niya karon. Mamatay siya! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.